Mga ikala, mga kaigsunan, yan na sa tay laing bida, no? Duha ka bida na to karon. Diya tay duha ka mga pasyente na to gitambalan mga kaigsunan. Kanya kini usa ka bata, nya kini usa pod sinanay, no? Atong bida sa karon pinaka kada intriguing sila kayo kay kini sinanay. Kapila na na disgrasya, nahulog, nabanggaan, na disgrasya pagkasagdanan. At naman, ang swerte ba? Or ba, natuwa niya tanan, no? Nya, maglisong sa lakaw, o niya, mulakaw manggaling siya, aswaton, o sa diha, ngato siyang gi-adjust, mga igsoon, nakalakaw na si nanay, salamat sa Dios, no? Ato tanahon ang iyang video. Lihat mo kita yun. Okay na, ayaw na. Ito pala ito. Gundahan pag din siya ko. Thank you, Lord. Wala ka gunite pagkatao na. Ibuhian ako siya sa CR. Nakalakaw og lakaw. Nakalakaw na gyud. Grabe. Kanya, salamat ko daan sa inyong kanunay pagtanaw sa ato nga YouTube channel. Share nga to sa uban para masayon sila nga doon na di etay klase ngayon na ani nga pagpanambal pinaagi sa pag-adjust, no, sa ilang mga kabukugan aron mobalik sa normal ang ilang henta.